Ne? Sayang kay mga pips niya, ilabog lang. Ano ka? Ano ka? Alam guys, strawberry banana ang flavor. Si James mga tips kapoy. Si Trey nagnakakan sila. Kung napadalan ako kipusipos mga tips. Yun na ate ha. Nakatanggal na akong kuko guys. Sige. Sige, arrange ko. Makagamitan din ha. Guys. Matanggal na. Laim sad ka ayo mag-gloves ka. Mag-gloves ka, magipos-ipos, mag-gloves para lang di matanggal imong. Di masad ko katunog unsa guys, di ko katunog lihok-lihok. Kung mag-gloves para lang di matanggal imong nail polish. Apa ka? Nindot na gina mga pips, maglihok-lihok ka niya. Kamot yun ba? Kamot, walay gloves. Pero kung manghugas mga pips, okay ra kung mag-gloves ka. Kere-kere lang. Pero ka na mahipos-hipos, mag-gloves, maglahi ra. Nagliluto mga pips sa pagod. Guys, nagluto ko guys. Kaya ako'y bistek diha. Nagiluto kong luto guys mga pips. Kargado mi og disposable karon mga pips kay wala may ang baso dali kay para ra maka-Angela og tray. So no disposable mi mga pips. Si James hilig kay disposable. Pag-abot na ko diri sa Amerika tong 2015. Pag-abot din ako sa Ambalay. Ang kusina mga pips puro disposable. Tinidor, disposable, knife, disposable, plato, baso, bowl. Puro disposable. Nya di sad siya nagaluto. Ka-compare mo sa gawas. So wa siya gamit guys, empty ang kitchen. Na siya mga talag sa nga gamit, pero ako niya ginagamit kay di lagi siya nagaluto. So paabot na ako dari mga pips sa Amerika, palit jud ko everything that I need in the kitchen. Palit jud ko. Kaya di pwede di makaya og kanang disposable inato disposable. Palit jud ko mga mabuak ng plato guys, mga bowl, baso. Palit na jud ko kutsara, tinidor mga pips. Nga kanang tarong ba, kutsarang tinidor, kutsara, masya kutsara guys. Dinhi sa Amerika mga pips. Ang gamito na nimo magkaon usually tinidor lang, tinidor. So far guys, karon na balhin ang pinakadaghan na gamit. Katong Mississippi di pa kay daghan kay wala pa ko na malit mga furniture. Dire Angela. Ay, asa man tong box ate? Karon guys. Dungagan na guys na ani mga bata dulaan sus Maria kadaghan. Kadaghan na kaay mga hipos-hiposon. Guys. So, nya. Dungagan nag mga palit-palit na mga na bed, nagdugang mig bed. Taka nagipuson ay maglibog ko guys asa ko magsugod. As in. Wala mga pips. Ay, naku oh guys. Ang kitchen ni Angela na nagkadimao. Na yung kitchen. Wala pa yung mga gamit mo. Guys.